Hey yo mga kawat the style. Ang drama na usab ang atong subaybayan. What the style? Kini ang drama nga mahuman matagadlaw. Matagadlaw lahi-lahi ang atong sugilanon, lahi-lahi ang sinder. Mahuman ni siya sa usa ra pod kadlaw. So kinsa man tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog og subscribe sa akong channel ug click po sa notification bell para updated ka sa akong mga drama upload matagadlaw. So salamat kayo sa makanunayon sa mga nagsubaybay, sa mga followers na ako sa akong drama. O dili na ta maglangan, ato nang isunod ang maong drama. What the style? Let's go! RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon kong yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Taghawa ko. Lipay ako. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Donald ginaingon ang kagubot sa magtiayon angay nga patsapon dayon tungod kay way perpekto ning kalibutana. Kitang tanan adunay lalain og binuhatan. Mao ning nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Dali mo mga anak. Patunying, Mama Pasita. Let's see. Uy, ano na kag dagkong bag? Magamit ni sa imong mga apo, Papatunying. Pa, ako sang ipili ng mga bata ninyo ni Mama, ha? Ano naman sa Nelinsi? Naglagot kong Donald pa, uy. Bisag unsaon ko ng tawanan, di jud na makasabot. Minom na sa di ay. Opa, halos kay gabi siyang hupog. Sabta lang ka na sa Donald ko. Saan mo guna nga, di pa man siya makadawat nga wa na ang iyang inahan. Iya, betong pinangga. Patunying, usa nakatuig ang nilabay. Siya raw pa siya makamove on. Niaman mi nga iyang pamilya pa. Pastilan ba ni Mulinsi? Kagamay ra ni anang diferensya ni Donald. Imo mang yung padakong. Di ka maluoy sa inyong mga anak, ha? Gagmay pa yung tao na sila. Dinhilang mo. Ayaw mo pagawas. Lexi, salamat tayo nga ni ano mo ug ang mga bata. Kung misugot pas magpapa, nga ako sila ibili nila, di namin mamalik din hiyo eh. Sorry na good. Sabay diha eh. Sige lang kag sorry. Unya bisag unsaon na kog pugo nga dili na ka mo inom gyapon ka. Ay, di na lagi ko inom lagi. Hilom oy. Gusto na Donald. Pero may nako makabati anang dili ka na mo inom pero sige lang gyapon ka. Maunsa gani ka, di jud ko matiman nimong tawhana ka. Nagbalik bayan di ay si Lindsay, Donald? Wasin na mo iday.
Di man ganahan niya mga ginikanan nga, kadaaway na mo, mulayas din siya, o dadon yung mga bata. Ikaw sa Donald ba, patuos ang lansi, uy. Ayaw na siya pa konsumisyonan ni mo. Bati nang sige mong away kay na mga bata makakita ninyo. Ayaw na sa sige kinom, uy, kay bati kay na. Ay, kabatihan na, kadaaway na mo ni Lindsay, dahil na siya glayas, ha? Parihas ng bati, moon ng pagsinabtanay mo, aron dili mo masamok. Unsa naman sa ning mga basiyas beer, ha? Si Papa Donald, anak Mama Lindsay. Ah! Kasayo pa aron, may inom na siya? Haing amahan ninyo? Ay, Nay! Ay! Iya na kayo ka, Nay. Grabe, gid sa? Grabe na gid kay ka. Ha? Hay na magisaad di mo nga dili na ka mo inom, ha? Ah, sorry, Day. Pero niyaram sa ko sa suod sa ato ni inom, Day. Bisa na! Gikapoy na gid ko nimo, Donald. May pagmagbuhag na lang ta. Ay, di ko masugot, Lindsay. Buwag ko taon. Magbuhag ta. Biyaan ta mo. Oh? Ikaw na ibahala sa mga bata. Gipul-an ako ng kahintang ta. Mama Lindsay, ayaw alam mo pagpuwag ni Papa. Mo. Biyaan ko ng inyong amahan, girlie. Mamatay ko sa konsumisyon, anak niya. Siya na mo bantay ninyo. Og muatiman ninyong among mga anak. Wala gid si Lindsay, Oscar, gibiyaan namin niya. Daluoy ko sa mga bata. Ato pala unta ka sa imong asawa nga di na kamo inom. Wa unta ka niya layasi. Karon ubog na sad gani ka? Sagdan man ni imong trabaho eh. Sige ka gingon-ingon na noon sa pabot ang panahon do nga sa tayo mga anak bubuya na sinyo wa. Pinanggan ako ang mga anak ko eh. Ang mga anak ni Lindsay si Papa. Ay paminaw ha. Oh. Nal bubuon anak. Naibaw ko na inana ka kay di ka makadawat na matay sa mama nimo. Ako nakadawat akong wanay mo inahan. Unta mo sa nimo buhaton. Pag binuota na, timan na mo mga anak. Kaya, basi na di. Mubalik din mo sa imong kinabuhi. Ronaldo. Pagdali na mo mga anak, kay kauwan na. Yata mo sa eskwelahan. Dali na mo. Dali na mo, kaya ito tanagan pa. Ito ng Papa. Dali na mo. Dali na, Day. Dali na. Dali na, Claire! Papa Donald, Oh. lipong ko. Unsa? Oh, uy, ginuko. Wala, nakuyapan si Claire. Salamat, Lindsay, kay giduon mo si Claire sa ospital. Pagahika pa sa ng bata, uy. Sa di pa nimo sila paliguon, Donald. Awa, Gihilanta na ding daan si Claire pero gipakaligo nimo. Busy magkukus pag-andam silang pagkaon. Inguman sa ilang ilisan. Hindi na ko katiman sa ilang pagkaligo eh. Sila na ganito yung nangaligo gani. Mauna. Di lalim ang pag-atiman sa mga bata sa. Unya ikaw, di ka mo patuon ako nga badlongon nga dili na ka mo. Husto na. Dugay na kung wa na mo inom. Tungod og alang sa mga bata. Maayo kong mauna. Ato na si Mama, ha? Magbinuutan mo din, he. Naanay mga groceries nga akong ita. Naanasad ni Papa ninyo ang kwarta lang sa inyong baon kada adlaw. Mama Lindsay, ayaw na lang may piyaim, ha? Ato na ko mga anak. Sige. Day, kadiyot lang. Balik na din ni sa ato, day. Pero ning abli ang pultahan, day, ha? Kung ganahan na ka mo balik din o puyo sa ato. Lahi gining dunay asawa nga mo timan na mo ug sa mga bata da. Ay, lahi lagi kayo kung ang haligis pa ni May mo ray mo timas mga anak. Kung nakapalunta ang bumbong sa pamilya. Ay, kapastilan biya ini. Gimingaw minugo sa asawa eh. Ano sa may angay na kubuhato na? Ano mo ani sa samo? Husto.
gilantan? Si JR, day, ug si Claire. Ari adayon sila sa bahay, Lindsay, ha? Sige na, day. Ay paglangay, day. Sige sila pangita ni mo. Please. JR? Claire? Nana si Mama. Oh. Migaw malagi, Donald. Ay, mga bata. To pa sa eskwelahan, day. Day, I miss you. Donald, buhi ko. Ay, kung kaksa ba? Kimingaw na kayo ni mo, day. Dilibi. Donald, ay sabag. Kila dali ko ni mo, buhi ko. Bahala nag-iilad ka. Kigimingaw na mo kayo ni mo. Gamingaw na mo sa iyong lips. Donald, buhi ko. Di na ko ni mo, buhi ko. Kini ko utod ko. Day, gimingaw na ko ani, day. Balag di na ka na ako. Basta kay gimingaw ko ni mo. Ubuon ko ni mo sayal. Niya, kini mas gimingaw ko din eh. Nagbinutan ako, day. Nagbinutan ako. Di ko matuo. Di ka matuo. Ipasuod ko dito. Di ka matuo. Di ka matuo. Lagi ay. Dili. Donald. Dili yun. Pangutan ng mga bata, day. Pangutan na sila. Pangutan na sila. Pangutan na. Di ko lagi. Unsa? Mabdos ka, Lindsay. Girl, nabuang na ka. May lain na gipuli kang Donald. Wa eda, uy. Unya, wa man ka. Nga na mabdos man ka. Ilad ko, uy. Ni kinsa? Ni Donald. Kiilad ko sa karahong dako. Nanawag sa cellphone, gilantan ko ng duha na mo ka mga anak, si JR o Claire. Siyempre, nakuyawan ko. Dali-dali ko kantos amo. Pag abot na ko dito, wa ang mga bata kay nang eskwela pa di ay. Naanaan hinuon kong Donald. Uy, Lano, wadi ka ni balibad. Kuan? Na lang kay... Kay, gimingaw sa kaniya mga ba? Kapuya ninyo, pagbalik na lang mo, uy. Mura mag-unsa ng dakua ang sa ni Donald nga puwerte ramang gamaya in town. Ikaw, ragyo, nagdako-dako anak Lindsay. Balik na sa inyo, girl, uy. Kay anda mga mahan anang imong gimabdos karon si Donald. Balik na lang. Kagit eh. Timingan sa tatong higayon na nga fertile ko. Salamat, day, ha, kay nakadesisyon na ka. Nga mubalik na ka din sa ato, day. Kung pa ka mangila, di unta di mahitabo, Donald. Nga nung nagpailad man sa ka. Buang mo ka. Kita juga paagi, da. Kita paagi, ha? Salamat ka, day. Salamat ka, day. Ay, kabala ka, day. Buutan na nilong bana. Donald. Tuy, ang mga bata nagtanaw, eh. Mga anak, paminaw mo, ha? Naanaon niya mo'y laing igsuon. Kay mabdo si Mama Lindsay ninyo! Aray, sakit na sa kuntiyan. Inabanis Donald! Donald! Pinta ni mo! Si mo gawag ang bata niya! Ato pa si Skina ang imong bana, Lindsay. Nagkatang utak si. Huwata lang sa, ha? Huwata lang yun. Animal ganing tawa na papatunying. Kuno ako niya ilara. Dili yun tani mahitabo. Ay, sakit na gayo pa. Ginoo ko ni mo, Lindsay. Uy, ano napailan ka man, sad? Nana. Kasi, Nanaw, sakay na rito! Sakay na, day! Sakay na sa taxi! Kugusun di ka! Husban yan natin ni Daya! Husban lang ni mo Donald! Sakit kayo! Happy na mi karon pero mausad lagi. Gisigihan niya balik-balik nga. Nailad lang siya nako. O ito makasama ang kaagi ni Donald, dinining tulumanon. What's the style? Nailad is style.
Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.